Maayong hapon sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Adi ana usab kita sa ato ang YouTube channel. Welcome sa tanang mga subscribers, viewers ug sa tanang mga sharers. Sa last topic nato mao atong gisgutan si Cain ug si Abel. Nga si Cain usa ka mag-uuma, si Abel usa ka magbalantay sa karnero. Ug sa offer ni Cain wala gidawat sa Dios, ang offer ni Abel mao'y gikahimut-an ug gidawat sa Dios. Ug dihang tungura nasuko si Cain ug iyang giingnan si Abel ni Cain nga, Abel mangadto ta sa uma. Ug didto sa uma iyang gikutluan sa kinabuhi si Abel. Ug atong nasayran nga gisilutan siya sa Dios ug nakapuyo na siya didto sa silangan sa Eden, si Cain. Kay gapahilayo siya sa Dios. So si Adan ug si Eva nakaanak na usab sila ug usa ka laing lalaki nga ikatulo nga mao si Seth. Kini si Seth mao kini ang larawan sa pagkamatarong ni Abel. Sugingan la nila og Seth. So si Seth kahawig gid kaay ni Adan ug matarong nga tao. So gikan ni Adan ngadto ni Seth mao ang descendant ni Noah nga atong pagahisgutan karon. Si Adan nanganak ni Seth. Si Seth nanganak ni Enos. Si Enos nanganak ni Kinan. Si Kinan nanganak ni Mahalalel. Ug si Mahalalel nanganak ni Jared. Ug si Jared nanganak ni Enoch. Ug si Enoch nanganak ni Metsusela. Ug si Metsusela nanganak kang Lamech. Ug si Lamech nanganak kang Noah. Mao kini ang descendant nga gikan ni Adan ni Seth. Nga si Seth mao'y gipili nga matarong nga tao. Matarong mao ginganlan siya og Seth. Mao ni siya larawan ni Abel. So aning tungura nasuko ang Ginoo. Nag-ingon ang Ginoo nga nagbasol siya tungod sa pagkamakasasala sa tao, tungod kay ang gihuna-huna sa tao pulos na lang kangilad. So nagbasol siya nga nung gihimo niya ang tao. Pero pagkakita niya ni Noah, nahimuot siya kang Noah. Ug mao to nga si Noah iyang giplanuhan. So iyang gi-instructionan si Noah nga maghimo siya og arka kay pagalunopon niya ang kalibutan, kay hugasan ang kalibutan. So miingon siya nga magbuhat kag arka o pagkahuman sa arka imong pasudlon ang mga pares-pares nga mananap tagsa pares-pares ug ang imong tulo ka anak ug ang imong asawa ug ang ilang mga asawa sa imong tulo ka anak pasakyon sa arka ug magtigo mo og pagkaon para pagkaon ninyo ug pagkaon sa mananap. Gi-instructionan si Noah sa Ginoo ug si Noah gituman niya ang tanan nga instruction sa Ginoo. So pagkahuman sa arka malagingon, nagbuhat si Noah ug arka, nagbuhat si Noah ug arka. So napaghuman niya sa arka, gisirad-an na. Pagsira na, misugod na ang ulan nga kusog kaayo nga ulan ug miabli ang mga tubod sa kilid ug kilid sa kalibutan. So sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi nag-ulan hangtod nga gilunupan ang tibuok kalibutan ug milapas pa sa kabukiran ug wala na gyud tawo nahabilin atong tayma gawas lang sa pamilya ni Noah. Ug pagkatapos sa lunop ang Ginoo mihatag og panalangin kay Noah ug sa iyang mga anak nga magsanay mo, no? Kay gi-reverse ang kalibutan, ang creation, gibag-o gihugasan sa tubig sa panahon ni Noah. So si Noah usa ka unang covenant, Noahic covenant nga kasabutan tali sa Dios ug sa ni Noah nga dili na pagalaglagon ang kalibutan pinaagi sa
tubig. So ingon pa ang Ginoo, kung makita nimo ang bangaw kana usa siya ka sign nga everlasting covenant, nga walay katapusan nga kasabutan sa Dios tali sa kalibutan, nga dili na niya lunupon pa. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga atong makita karon sa atong kinabuhi, nga tinuod nakita nato nga sa matag si Enos, doon na sila mga anak nga wala gimension sa Biblia. So nagkadaghan na sab ang tao. So kay nag-ingon ang Ginoo nga iyang panalanginan si Noah ug ang iyang pamilya. Pero di man gyud malikayan na magyud mo sa pamilya, doon na gyud mo mao gyud nag-iingon nga sa pamilya na gyud usa nga lahi. Mao na nga diapon sa pamilya ni Noah murag na apoy na lahi ang iyang anak si Sim, si Ham ug si Japhet. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo atong pamalandungan pag-ayo karon nga panahon, ilabi na sa kay kining lunok sa 40 ka adlaw, naa gyud dinha ang pagpasting nila, naa din ang pagampo nila, paghatagay kay pagkaon niya sa mga hayop, sa mga mananap. So kini mao ang sinugdanan. Dinhi nato makita ang Ash Wednesday. So nakita naman to natong dash gihimo si Eva o si Adan. So dinhi na pud tungura kay dinhi nagsugod ang 40 ka adlaw. So atong i-base karon sa sa New Testament, ang 40 ka adlaw mao kani ang Kwaresma nga nagsugod ni atong Ash Wednesday. So mao kini ang reflection aning kay Noah, mao kini ang Ash Wednesday. 40 ka adlaw mao kini ang Kwaresma. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga naa din ang sa tradisyonal nato sa ato ang simbahang Katoliko na ato ang season reflection, mag-reflection ta panahon sa Kwaresma, parehas karong panahon na dapat atong paningkamutan nga maka-fasting ta, maka-abstinence, maka-prayer ta o makapanghatag ta. So atong paningkamutan nga kita dili lang fasting sa pagkaon, kundi fasting sa atong pagpakasala. Kay nakita bitaw nato si Noah nga 40 days diha gid sila sulod sa arka. Og sa kuan pa nag-lockdown sila sulod sa arka. Karon COVID nag-lockdown ta, narata sud sa tong balay. Pero may lang ganit ta makagawas pa ta. Ginagmay ug naatay paliton. Sila di gid sila kagawas kay tubig. Motong gaandam sila daon, ga-lockdown. So kaning COVID atong i-reflect nga ri sa nahitabo sa paglunop sa kalibutan. Kung unsay buot ipasabot ani sa Ginoo ang COVID. Usab kini kasilot alang kanato sa tanang mga tao, pero atong hinumduman kanunay nga ang Diyos gugma. Gihigugma niya ang tanang katawhan. Wa siya nagpili. Equal rata, makasasala ka o maayo ka. Equal rata sa iyang mga mata. Mo na nga, doon ako'y nadungog nga ang Ginoo pag matanaw sa tao, tabunan ang pikas mata. Nganong tabunan man ang pikas mata? Kay ang tao na amang gyud maayo, na amang say dautan, na amang puy kadautan, dili man gyud perpekto ang tao. So atong pamalandungan karon nga kining lunok sa kang Noah nga panahon ug sa COVID karon nga nag-lockdown sila sud sa arka, kita ga-lockdown pud ta karon sulod ra sa atong panimalay. Pero pila ta ka tuig, usa na ta ka tuig kapin. Pero pasalamatan nato ang Ginoo kay buhi pa ta. Hangtod karon maayo pa atong lawas. So, sa ako nang giingon, ang Diyos gugma. So, basin na kining tanan, plano, o gitugutan sa Diyos, aron kita maligon sa atong pagtuo sa Diyos. O sa karong panahon na, giayag na ta. Giayag nagmaayo kun ang atong pagtuo o pagsalig sa Diyos. Sama kang Noah nga matinuuhon sa Diyos o masaligon sa Dios. Mao nga pag-ingon sa Dios nga pagbuhat og arka, buhat din siya. Ug instruct ang Ginoo sa instruction, iyang gituman ang tanan. Sumao sa kita kay gihatag na sa Dios nato si Jesucristo nga maoy atong maluluwas. Gilukat na ta. Si Noah gihugasan ang kalibutan pinaagi sa
tubig. Sa bag-o na to, sa New Testament, gihugasan ang atong mga kasalanan sa dugo ni Hesus Kristo. Giula ang iyang dugo alang kanatong tanan. Tungod sa gugma sa Dios, nag-anto siya, nagpakamatay siya alang sa tanan nga kita makaangkon og kaluwasan. Muna mga kaigsuonan ko ni Kristo, karon giluwas na ta ni Kristo, atong pamalandungan pag-ayo nga ilabi na karon nga Semana Santa or no Kwaresma, mamalandong kita sa atong kinabuhi ug magpahiduol kita ngadto sa Dios ug manghinaot ta nga kita mga kaliwat na tanisit ni Noah, no, ni Noah nga gilimpyuhan na ang kalibutan. Tapos makasala pa gyud ug maayo ang tao, kasala pa gyud, padala pa niya ang daghang mga propeta, pero ang pinaka the best nga propeta nga iyang gipadala o si Kristo, nga kitang tanan maglipay, magsadya kay giluwas na ta ni Kristo. Gilukat na ang atong mga kasalanan. So usbo na ako pag-ingon nga mamalandong ta karon, ilabi na sa panahon nato karon nga COVID, nga kining COVID makahatag unta nato og kalig-on ngadto sa Dios. Kay ang COVID is a vitamina sa atong pagtuo ngadto sa Dios. So mga kaigsunan ko ni Kristo, at atong na hisgutan ang kang time ni Noah ug time ni Jesus Christ, nga si Jesus Christ iyatang gilukat sa iya, giula ang iyang dugo alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Tanang katawhan, walay pinalabi ang Dios. So may hapon o daghan kaayong salamat o atong paningkamutan nga sa sunod na pod makahatag gihapon ta o maka-reflect kita sa Kwaresma. So peace sa tanan akong mga kaigsunan, peace, peace, peace.